Only Bello touches my skin. Only Bello touches my skin. Who touches yours? Patay sungguho na puntaan ni Ron. Speaking dala ra ba daay ni siya? Unya ato arang binisayon. Kay balo ko nga wakay panahon mo tanaw ani nga vlog tungod sa kabisi nimo. Lisod man gud itagalog kung atong dila gahi kaayo. Dili man sad kwarta ra basihan para makaingon tag bless ang usa ka tawo. Favorite daw kayo ni Mudok nga kaunon kay mga chocolate. Pareha ka dok. Pero barnats ra hinuon akong ma-afford perme og palit. Daghan jud tag makatunan sa iyang mga vlog, like mga words of wisdom ug mga collection niya nga mga bag. May mangka, uy, joke lang. Laban ng jud. Arot lang. Unsa naman gigil niyo si ako. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Shout out kay Dr. Vicky Bello. Don't be insecure anymore. Don't cry. Don't feel ugly because tatagumpay ka. Patay sungguho na puntaan ni Ron. Speaking dala ra ba daay ni siya? Unya ato arang binisayon. Sorry Dok, pero mamalihog lang po ko nimo pabasa sa subtitle ha. Charot, as if makitaan po ning doktora. Ug sa mga sige comment sa akong mga vlogs, nga dapat daw magtagalog na ko para more viewers and followers. Pasensya na kayo, pero basa-basa lang jud mo sa subtitle. Bahalag paspas ra kay no. Lisod man gud itagalog kung atong dila gahi kaayo. I hope makasabot ra pud mo sa ako. Okay, gisabot ra pud biya mo. Okay, so maghisgot na ta kabahin sa Charot, nasubraan ra pud sa kabisdak sa murag malumos pud sa kalawom aning mga pulunga. Charot, bitaw, serious na ta. Hello, Doc Bello. Kibalo ko nga wakay panahon mo tanaw ani nga vlog tungod sa kabisi nimo. Pero laban ra pud gihapon ko diring dapitan no. Basin kay na kay followers nga makahunghong nimo para makakita ani nga video. Then mo tanaw din ka ani ug malingog maayo. Then maka-decide din ka nga imuha kung ipabelo o paputian og maayo. Unya makamata dayon ko kay damgo ra dayto. Tama ba ang narinig ko? Charot, ati krabitaw uy. Proud morena ra jud biya ko. Ginahanan jud ko mahimong ambasador sa Bello products. Then mo ingon dayon ko, only Bello touches my skin. Only Bello touches my skin. Who touches yours? Charot, ati kraoy abi pa lang nagpiniling ko. Nagpinamay ra dayto. Okay, so back to Doc Bello. Doc, balita ko generous daw kayo ka. Unya nakadungog sad ko nga perti daw nimong datua ug nang hinubra daw ang imong kwarta. Pero syempre why duda? Kay anak man dyan ang mga maayong tao, di ba? Mabless dyan nagsobra-sobra. Well, dili man sad kwarta ra basihan para makaingon tag bless ang usa ka tawo. Pwede man pud gi-bless og daghan nga mga friends, gi-bless og talent, gi-bless og ka-bright, gi-bless og maayong partner, gi-bless og mga buutang anak, and sa ako ang part, I consider myself as very blessed sa mga supportive followers, though dili man milyon-milyon ang kidaghanon, but still enough na para ma-inspire pa jud gihapon. Gi-bless po ko ni God og talent and so on. So therefore, bless gihapon. Diba? And si Doc Bello, murag na jud niya tanan. Bless sa money, work and business, family, friends and everything. Murag makaingon jud kag aw, siya na uy. Murag wa na jud di siya problema. Ka-perfect ba? Napay balay perting dagkua, napay anak perting cute ta. Unya bright kaayo kay bata pa gani, English speaking na. Obvious ba? Charot, natural man din sa. Ako di man good fluent og English. Murag Portuguese ra jud ako makaya. Nusa, assim você me mata. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Ay, charot, kanta man din na, uy. Ito, uy, naalan dyan kayo mauyon ni Doc Bello. Kaila kang pagtaod lang sa katol sa stand, nagkalisod pa dyan siya maayo. Insert clip. Patok na yung katol, paano pa? Oh yes! Ang galing, ang galing! Perfect! Kahit doktor sila, may mga bagay na mas matalino tayo sa kanila. Ito, oy, pero at least, down to earth ra jud ka kaayo. Unya imong mata, Dok, kitan jud kaayo ko. Tan-tan.
Same sa imong height, cute po kayo, murag ako. Pero bagay ra pud sa imong personality, napagkayang at heart, and cool ra pud kaayo. Mao nang parison jud kay mo ni Uncle Hayden ko. Mga gwapa-gwapo, just like Scarlet Snow. Unyalain pa'y ato, favorite daw kayo ni Mudok nga kaunon kay mga chocolate. Pareha ka, Dok. Pero barnats ra hinoon akong ma-afford perme og palit. Gawas og na OFW nga magpadala na akong package. Kay di dyan na nila malimpan ang mga imported nga chocolate. Tapos inigumantaw na akong kaon. Kalas kayo Colgate. Charo. Dito, pero sana all jud uy. Puno sa chocolate perme ang ref. Amua in town kung dili hawan ang ref, puros ra pud taon tubig. Oh! Pastingan. Pero sa una ra to karon wa na jud on. Unsaon na lang ang kuryente. Samot kadako ang bayro nun. So anyways, dili na lang kay ni nako tas-un. Gi-shoutout lang nako si Doc Bello. Since yung YouTube channel naman pud among permitan awon. Unya ako masulti lang jud niya. Kay perti jud siya ka generous, down to earth. Oo, eto na. Salamat, ma'am. Umuwi ka na sana. God bless. Galing kay God yan, ha? Salamat, Oo, sige, ingat. Full of wisdom. Dili wisdom tooth ha. Basta daghan jud tag makatunan sa iyang mga vlog. Like mga words of wisdom ug mga collection niya nga mga luxury bag. So, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Salamat mga meg sa inyong pagtan-aw hantod sa paghuman. I hope i-like din ninyo nga video o pag-subscribe sa among channel nga Tinchan. Pag-follow pod please sa among Facebook page nga Niche and Chin 2.0. And sa mga arang-arang dag kahimtang, panghatag doon mo dihag star sa ginahan lang. Bekalaman! So, hantang lagsag mga meg, God bless everyone and bye! Thank you! Ho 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 ho! Asem você me mata. Assim você me mata. Me mata? Asem você me mata. Kailan kang pagtaod lang sa katul sa stand? Atay, sungguho na puntaan ni Ron.